Ato ning klarohon ning maong mga butanga, mga sir o mga ma'am, nga ang simbahang Katolika dili man basta-basta mo tuo og milagro. Yes, ang milagro, even ang gitawag og demonyo makahimo ni ana. Mo nang simbahang Katoliko na ay mga eksperto nga makaila kung kini bang milagruha, kung kini bang supernatural events iya ba sa Dios o iya sa yawa or tinuod ba o gitawag og dili. Pag naay ma-report nga naay dako nga nahimo nga milagro, ang simbahang Katolika magpadala ng mga investigators. Kanang mga investigators, mga eksperto sila or naa sila tawag ining mga highly tawag ining knowledge concerning sa pag-ila sa mga supernatural things and events. So pag abot nila sa maong lugar, tan-aw nila ang sitwasyon, at the same time, siyempre, interview nila ang gitawag og mga tao and mag-gather sila og mga ebidensya. Unya, ang pinaka-soul nga basihan nila kay para makaingon sila tinuod ni udili kung ang milagro nga mapadayag, kung ang milagro nga ilahang makita or ang usa ka supernatural events nga ilahang gitawag nakita dili gani na musupak sa tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana usa na sa mga basihan nga kana tinuod na nga milagro. Number 2, nila nga basihan nga kana usa ka gitawag og tinuod nga milagro na ay conversion nga mahitabo. So pag iya na sa Ginoo na gyud conversion. Ngano man kay ang iya sa yawa manggod, wa manggod magkinahanglan ang tawag ining yawa og conversion kay gusto man ni iangin ang mga tao padulong didto sa impyerno. Wanang wala conversion kung ang yawa maghimog milagro. Ang yawa, ang resulta sa iyaha, ang resulta sa milagro nga himuon sa yawa, fanatisismo. Kaya ang simbahang Katolika dili. Pag oras o makita niya nga tinuod na conversion and mo resulta na siya og devotion. Og diha sa devotion, himuon sa mga Katoliko ang paghimo, pag-usab sa kaugalingon, pagkahuman muduo sa mga sakramento, dawaton si Ginoong Jesucristo og gindugan ang pagtuong Katoliko nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. So mao na ang duha ka mga dagkong butang pag-ila kung kana bang milagruha, tinuod ba na o dili or iya ba na sa yawa o sa dili. Manang dili magamit sa atong mga higala nga mga dili Katoliko kanang giingon ni Ginoong Jesucristo bisan pa ang yawa mo himo og mga milagro. Di na nila magamit nga naman kay again ang yawa di na mo resulta conversion kung mo himo na siya og milagro. So ingon ana kay ang Dios gusto man niya, di ba? 1 Timothy chapter 2 verse 4. Gusto niya nga ang tanang tao maluwas og masayod sa kamatuoran. So kung siya maghimo sa milagro, ang objective pagpangluwas sa mga kalag. Pero pag ang demonyo gani ang mohimo og milagro, ang objective ang pagka-impyerno sa kalag. Ako mutudo ko masadpog ko. Kining atong mga higala nga mga sulpot, ganing ilang mga pastoy-pastoy, naapod sila mga milagro-milagro kuno. Pero dili ang Dios may naghimo ni ana. Kung dili ang naghimo ni ana, mauning demonyo. Ngano man kay magpabilin man sa ilang pundok, nga kabaluta nga kanang ilang pundok gitukod lag tao, gitukod lag Amerikano. So kung naay milagro nga mahitabo diha sa ilang pundok, pagkahuman di gani na ma-convert pagka-Katoliko, iya sa yawa na kanang maong milagruha. Unlike sa simbahang Katolika, pag naa gani milagro, magpabiling Katoliko, magkinabuhi, subay sa pagtuong Katoliko, o i-acquire niya, i-possess niya ang mga sakramento nga kung diin, ang giingon sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kanang maong mga sakramento, mauna ang grasya nga kinahangdawaton sa tao, aron ang tao mahiduol, aron ang tao gitawag og maluwas. So mana mga sir ug mga mama, kita paila din ning atong mga higala nga mga sulpot kay ngita gyud na sila og lusot bisag wa nay lusot. Ngita gyud na sila og rason bisag wala nay rason. Manakita mga Katoliko kanon na nato tanggalan og maskara ning moong mga tawhana ngano man kay kanang ilang gipang-imo idangdang nila ang atong mga kalag padulong didto sa kalayo sa impyerno. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.